Uy, ngano ka day? Noy, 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 napakan ko giro, noy. Hala, napakan ka iro. Asa ato? Unsay kolor? Katong black, noy. Hala, amo atong iro. Ah, naka-idea ha. Kani nay kwarta. Ayog saba ha. Nga napaakan kay iro. Ay lang pagsaba, tigaan ti kag kwarta. Ang kani, ipusan ni tara. Ipusan niya, ay saba ha. Maadto ko sa akong mama, bi. Gitagaan kong kwarta sa tag-iya sa iro. Dili ko na ko pa sa baon. Sige, ato ko na ko, bi. Hala, akong ingnon si mama, bi, na napaakan kong iro. Di ba kaya to siya masuko na ko? Ma, kanang napaakan ko giro, ma. Ha? Napaakan ka giro? Asa man? Tara, may. Hala, tanan na. Ayaw lang, ma, kay... Ato na tong tag-iya. Ayaw lang, ma, kay... Gitagaan man ko niya kwarta, oh. Ay, gitagaan, gitagpuerta di ay. Aw, sige nak, tunga lang taan ang gihatag nak. Ay! Pupok sa dito giro para